13 sentimos kada kilowatt-hour nga aumento sa bayranan sa kuryente gipatuman sa Visayan Electric kon Veco sugod nining buwana. Ang rate increase nagagumikan sa kamahal sa presyo sa coal nga mo'y gigamit sa ilang operasyon. Samtang pangumustahon ta ang distribution utility siyam kabuan human na sinati ang bagyong Odette. Aniya ang report. Tano og increase nga 13 centavos, 13 centavos. Ang atong average rate karon for residential customers is now 15.37. So 15 pesos and 37 centavos. Gikan ni siya sa 15.24 sa August-September nga bill. Mao kini gipahibaw ni Queenie Bronce, ang Reputation Enhancement Manager sa Visayan Electric, diin masugdan og tatak ang maong aumento sa September to October. Ang bagong power rate mahatod sa 26 pesos nga aumento sa mga konsumidor nga nagkonsumo og 200 pesos kada kilowatt hour. Unsa man ang hinungdan sa power rate increase? Mahal gid kaayo ang coal karong panahon na because it is because of the demand for coal. Indirectly affected by the Russia and Ukraine war, kanang mga embargo sa Europe, and then affected pod ang coal supply sa Asia. Kasagaran sa mga power supplier sa Veco nagsaliog coal. Laing nakaingon sa aumento mao ang pagkapupo sa kontrata sa Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation kon PISAM, diin nagkuha ang distribution utility o renewable power. Tungod din inipalit og dugang power ang Veco sa mga coal-fired power supplier, lakip na ang wholesale electricity spot market kon WISEM nga aduna nay buhis. Mahal gid ang kuryente, and then ang ato na lang yung mabuhat karon alan no is magmatngon ta sa tong paggamit. Samtang gipadayag ni Bronce nga adunay gitanyag ang Veco nga power arrangement sa mga konsumidor nga dagko og bayranan sa kuryente nga pwede ra mohatag og down payment nga 30% sa bayranan apan kadtong adunay good standing. Sa pikas bahin gipaniguro sa Veco nga adunay igong supply sa kuryente. Hinuon dili malikayan nga adunay masinati nga brownout tungod sa ilang naandan nga line maintenance. Kana siya scheduled para na siya line maintenance. Maintenance sa among mga facilities, maintenance sa linya. Muna siya naka-schedule siya. But nasa gyud tay mga emergency power interruptions, muna ni siya kanang mabanggaan ang poste na ay maputol nga linya. Gipahibaw sa Veco nga nahibalik na sa normal ang ilang operasyon sukan nahitabo ang bagyong Odette. Siyam ka buwan na ang nakalabay nga nakapahapla sa daghang mga poste sa kuryente. Kauban si Philip Patricio ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.